Sa pagsugod sa pagpanerbisyo sa mga elected official karong tuiga, dunay usa ka kongresista sa General Santos City ang nagmuntar og opisina niini sa plaza, butang nga gikakurat sa mga residente. Ang rason atong sayron sa report ni Efren Mamak. Gikakurat sa pipila ka mga residente sa General Santos City ang pagmuntar og opisina ni Congresswoman Sherlyn Banyas Nograles sa Freedom Park sa Oval Plaza sa General Santos City sugod adlawng Martes. Gani sa ilawom niining duha ka tent, gipaygayon ang transaksyon sa mga kliyente nga buot mo avail og serbisyo sa buhatan sa maong kongresista. Matud sa mga residente, angay unta sa usa ka disenteng building nakaplastar ang maong opisina. Medyo nakuratan ko, sir, ba? Kaya syempre, congressional dapat nindot iyang office. Kanya murag feeling na kung murag, dili man sa ingo nagidaog-daog, murag makakurat lang yun. Sumala sa kongresista, wala pa formal nga na turnover kaniya ang bag-ong gi-rehabilitate nga opisina alang unta sa mga kongresista. Busa, nananghid sa kini sa LGU nga magbuntar og temporaryo nga opisina sa mong lugar aron sayon makaduol ang mga kliyente sa ilang buhatan. So I notified the mayor's office that I will temporarily station my office here sa Freedom Park until ma-resolve on July 15. Apan, duna pa kunoy angay nga resolbahon nga issue kalabot sa maong turnover. Dili pa matud pa buot ibutyag sa kongresista ang maong issue. I'm caught off guard with the third of events because it was already declared when the building was built during the groundbreaking that would be the permanent congressional office of the Lone District of General Santos City. I also went to the mayor's office and dito gusto ko na ma-resolve unsang mga differences. Apan gipasabot sa Gensan LGU nga ang desisyon sa paggamit sa maong ginahimo nga congressional office subject for approval pa sa sangguniang panglungsod. Wala sa ako ang gahom. Wala pa nahuman ang proyekto, naa pa sa DPWS ginatrabaho pa, wala pa gi-turn over sa LGU. Kay kung na-turn over na sa LGU, sama sa kong giingon, kung kinsay mo gamit, ipa-approve na ako sa sanggunian kay mauna ang guidelines. Gipasabot sab sa LGU Gensan nga wala kuno niini gidaog-daog ang kongresista. Nahulog nga ako ang nahimong kontrabida kay kuno gikaluluoy na to ang atong kongreswoman, gidaog-daog na to kay ako nagpa-aircon. Tapos siya nagpainit-init dito sa plaza. Dili man ako sala nga nung ibutan po siya din ha. Di ba? Naa may budget ang congressman. Ginakuwaan pa og tubag ang kongresista kung mobalhin kini og temporary office. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.